dunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Buta. Mayong gabi sa matag usa, mayong gabi sa tanan, og mayong gabi kanimo Sister Ging. Mayong gabi Pastor, og sa tunang nagsunod sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta ang kinabuhi Sister Ging? Okay lang Pastor. Dalaygon ng Dios nga nagatiman o naghatag kanato kadasig kusog aron kita makapadayon sa pangalagad sa atong buhi nga Dios. Mga igsoon ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios, dili nato kalimtan ang pagpasalamat kanunay sa Dios tungod kay siyang Dios nga nagatiman kanato, iya kitang gitagag kadaogan o kalampusan ug padayon siya nga nagamuma sa matag usa. Atong hinumduman ang kusog nga ato karong nagamit gikan sa atong pagbangon kaganinang buntag hangtod nining tagnaa, ang kusog nga atong nagamit gikan kaniya. Ug walay laing halaran, hatagan ug mga pagdaig pagpasalamat mao lamang atong Dios. Akong gihangyo si Sister Gingging sa pag-abli sa mga pag-ampo alang sa atong pagsugod sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi. Mahal langit nun nga labang makagahom sa nga tanan, may gabi kanimo Lord. Yes, Lord. Dagan salamat Lord nga karong gabion na Lord uban sa tanang kaigsuonan Ginoo nga andam maminaw sa mga pulong Lord God. Uban na mo kami Ginoo ug dihugi kami. Amen. Og ang matag usa Lord makasabot gayud sa mga mensahe nga ipaabot karong takna Ginoo. Yes. Ikaw gayud maghari Lord God ug ikaw gud among ginasintro sa among tibuok nga kasing-kasing. Kay kung wala ka Lord wala sad kami mahimo. Lord ikaw ang labing gamahanan, ikaw ang among dalangpanan sa nga tanan, kay ikaw ang among Ginoo nga among gialagaran. Imo kaming giamuma, imo kaming giatiman Lord God. Lord ikaw ang among ipataas, ikaw ang among pagadalaygon, kay ikaw ang among buhi nga Dios. Amen. Nga walay laing Dios nga makatabang sa amo ang kinabuhi, makaluwas ang among kinabuhi Lord God kundi ikaw lamang. Amen. Yes. Dalaygon ikaw ang buhi nga Dios. Amen. Ang Thank you, dumog ug himaya alang lang kanimo. In Jesus name. Amen. Oh, amen. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanato og kadaogan og kalampusan og nagatiman kanato sa tibok adlaw. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin usab sa atong programa nga ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Paday na itong i-share ang atong programa mga kigsuonan tungod kay dunay mga pinasay mga mensahe ang Dios na di nato karong hisgutan sa atong panag-uban. Kuyog nato ang ato igsuon Sister Gingging nga gikan sa Panabo City ba ng Panabo Sister Gingging? Oh, Panabo City. Panabo City. Asa gyud na nasakop Sister Gingging? Sa Davao. Sa Davao, no? Dako gyud kay di ang Davao kay daghang city. Okay, tota sa pag-share mga kigsonan, samtang atong gigunitan kining ato ang mga cellphone, padayon sab natong i-share ang atong programang Pulong Mo Kinabuhi. Ato karong hisgutan Sister Gingging ang unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 12 hangtod sa 19. Unya gitapikan nig pag-antos. Ato ning i-share mga igsoon, daghan man tang account nga ato ang gigamit mga igsoon. So ang account po sa akong asawa ako pong gigamit pag-abli aron mashiran po or i-share na to ang ato ang programa. Ang inyong mga account mga kigsonan ablihi og i-search ang ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko og i-share ni mga kigsonan aron ang imong mga friend imuhang mga kailag higalag pamilya makabati na usab sa pulong sa Dios. Mayong gabi, mayong pagiguban, dalaygon ng Dios, imong microphone na Sister Gingging, okay ra ba? Hello. Okay ra Pastor. Okay, hello. Hi.
Ato ta sa pagtumbaya mga igsuon na Sister Gingging atong tagaag pagtumbaya ang ato ang mga listener nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong 11.3 FM station nga nanuka diri sa sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia. Doon na kay mga nailhan diri nga mga igsuon nato nga pagtuo, Sister Gingging nga imuhang ipangumusta diri sa ato nga programa. Naminaw sila sa atong FM station 11.3. Mayang gabi sa akong mga classmate sa akong mga classmate nga mga estudyante ni Pastor dina sa Cavite, si Sister Maria saka sa Thailand si Sis Susana, daghan pa man to Pastor, si Sister Bibian, Sister Arlene, Sister Odette o si Sir Mario. Sir Mario. Okay. Si Pastor Eliezer. Si Pastor Eliezer. Sige. Kumusta na mo din ha mga igsoon ko diha sa O diri sa ato ang mga pila na kakaadlaw diri, mga pila na siguro kasimana, doon na kay mga nailhan nga atong mga kaila, mga igsoon sa pagtuo diri sa simbahan diin gitukod sa Ginoo. Pwede nimong i-greet ang imong nailhan nga mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong FM station. Siyempre ang atong FM station mas mulanog diri lamang sa ato ang Barangay Sardinia. Aniya doon na kay nailhan, pwede nimong mag-greet. Ay na ako'y nailhan dinhi ang isa katong nag-donate dinhi sa church, si Brother Moses Nag-donate sa Yuta. sa Yuta, sa Yuta nga gitukuran sa simbahan. Yes. May gabi kanimo Brother Moses, dalaygon ang buhi nga Dios sa imong kinabuhi nga ikaw gayud gipadala dinhi aron lang makatukod og simbahan diri sa dapit nila ni Pastor Gideon. Okay, Amen. doon na po ko i-greet Pastor. Sige, padayon Sister Gingging. Sister Eden Dinoyo. May gabi kanimo Ses o kay Marvin. Kang Sister LV. At saka Sister Pamela and Wow. Brother Albert. Daghang kay kong nakaila dinhi ila ni Pastor Gideon og ako silang nakita og unsa Sa tong ka- tigluto, tong kusog luto. si Sister Yenyen Dinoyo ang chief cook ni Pastor Gideon. Chip cook yun, no? Nagitay chip cook sa miaging Thanksgiving mga kaigsonan si Dayin mo oy nido pa. Murag siya mo'y tig-manage yun unsang lutuon ug unsa po'y lamas. Og naminaw sila karon Sister Gingging, ato silang i-greet ato ang mga listeners sa ato ang programa pinaagi sa ato ang FM station 11.3. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nampuyo diha sa sitio Tubod nilang Brother Pedro Arsola. Maayong gabi. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Sister Kiliop Sister Arsola, Sister Cleopi, no? Mayong gabi, may pagiguban. Og mayong nga pagiguban, siyempre Sister Gingging, ang ato ang igsuon sad nga misimbag yun sa Ginoo sa miaging Domingo. Si Brother Julius, mayong gabi, Brad. Ay, may gabi Brother Julius. I hope na kay kanta o niya pakantahon ti ka diri sa ato nga programa, Brother Julius. Ato siyang pakantahon. Kung naasay kanta, ato siyang pakantahon o kaha patagaog testimony diri sa ato nga programa, Sister Gingging. Sige. Nakabantay ka atong miaging Domingo nga sa atong panimbahon dunay lalaki nga kanang kaistorya sa akong asawa. Mautos siya si Brother Julius. First time to siya nga nagsimba. O niya matod pa sa iyahang testimony, Sister Gingging, wala na gyud say kalipay, wala say paglaom tungod sa iyang sitwasyon. Apan sa dihang sige siya paminaw sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, bisan kon lahi ang iyahang kanang miingon ta nga karatula, pero sa dihang nagsigi siya paminaw, nakabaton siya paglaom ug nagaan ang iyang pagbati. Kay diha sa ato nga programa matud pa sa iyang testimony, nagisugilon pud sa akong asawa, Sister Gingging, nga naggaan kuno ang iyang gibati sa dihang sige siyag pamati sa ato nga programa.
Metro FM station sa 101.3. Ato pakpakan ng Dios, Sister Gingging, dalaygon ng Dios, no? Dalaygon ng buhi nga Diyos O- sa kinabuhi ni Brother Julius. Julius, no? Maayong gabi. Og maayong nga pakiguban sa atong mga igsuon nga nagsunod sa atong nga programa. Nga nagpuyo diha sa Sitio Ampag, Sitio Linaw, ato mga igsuonan nga nagpuyo diha sa Sitio Kalagtagan og diri sa Sitio Pantag. Siyempre sa atong mga igsuonan diri sa Sitio Kalugtugan, maayong gabi, may pagpaminaw sa mga Tamayo family, De Villares family. Siyempre sa ato ang mga igsuonan usab nga Dinuyo family nilang paring Joel Maring Kura. Maayong gabi ni Day Familia og Brother Gaw Albert, ni Tio Jose og Tia Rita og ni Papa Binbin og Mama Bibin. Maayong gabi og maayong nga pakiguban, happy listening ni Nong Sirapion Kinkinita katong ato ang hatagan og Bible. Nga akong gisiran unsa gid ka importante sa atong kinabuhi, sa akong kinabuhi ang Biblia. Nga diha sa akong pagbasa sa pulong sa Dios, gipanalanginan o gipauswag ang akong kinabuhi. Dili lamang sa kahimtang kundi diha gyud sa akong pag-alagad, sa akong pagtuo sa Dios. Usa sa mga pamaagi nga gipauswag sa Dios ang tao kanang nagpabili niya sama sa kinabuhi ni ni Jose bitaw. Josue, si Josue, Sister Gingging, si Josue mao'y nimpuli sa dapit ni Moses. O niya nagpakanaog ang Dios og mensahe nga kang Josue nga nag-ingon nga dili gyud dapat malimot si Josue sa balaod sa Dios. O niya gidasig sa Dios si Josue, Sister Gingging, nga kinahanglan tun-an ni Josue ang balaod sa Dios adlaw o gabi. O niya sa iyang pagtuon og naa na siya makatunan iyang ikinabuhi. Sa panahon nga iyan ni ikinabuhi, Sister Gingging, ang gisaad sa Dios muuswag si Jose. O niya kung imong lantawon sa katapusang kapitulo sa libro sa Josue, si Josue nga gipauswag sa Dios, Sister Gingging, mga igsuon ko sa Ginoo atong makitaan nga nagpabilin gyud si Josue sa Dios. Muna nga ang tinuod nga gipauswag sa Dios, nagpabilin siya diha sa pagtulunan og mga mensahe sa Ginoo. Nindot tayo mga igsuon kung ang atong kinabuhi atong isentro ang pagtulunan ni Kristo. Ato yung mabatunan og ato yung maangkon ang kalinaw o kalipay nga dili ginato masabtan o sa istorya pa pastor na Dili masaysay. dili masaysay ang tumang kalipay kung ikinabuhi nato ang pagtulunan ni Kristo. Kumbaga walay pulong magamit kanang dili nimo makumpara sa usa ka pulong kung naa gyud ang Ginoo. Okay, Sister Gingging, ato tagaan og pagtagad ang ato mga followers, listeners ato karong nga programa. Pwede nimo mabasa ang imuhang cellphone kinsa man ang ato mga igsuonan nga naghatod og mga mensahe diri sa atong panag-uban. Okay. Mayong gabi kang Ariel Aligado. Hi Pastor, mayong gabi og sa imong kauban nga Sister Gingging. Ang Dios mag-uban sa inyo karon. Request og song Dalang Panan. Dalang Panan. Yes. Gikan kang Ariel Aligado. Okay, ato nga tagaag pagtagad Sister Gingging ato sa nga pangitaon diri ang ihang request nga awit makalangit Dalang Panan. Ato tagan og pagtagad mga igsuon ang unang awit makalangit Dalang Panan. Next, Sister Gingging, kisay nagpadala na po ng mensahe. Next, kang Joel Quaresma. Mayong gabi kanimo Brad. Salamat sa Ginoo. Watching from Gango or Sami City. Maayong gabi diha Pastor Gideon. Wow, ang gabi og si New Edgar sumampong naminaw ko nagbiyahe o pastor ampingan og proteksyonan mo sa Ginoo. Mayong pagiguban ni Pastor Sapri Candelario, maayong gabi Pastor Gideon Candelario on air na mo sa Shiny FM 95.3. Balok maayong gabi sab ni Sister Gingging Simpron. Matud pa niya Simbron og sa tanang maayong gabi sa tanan. Si Brother Emilio Kabugos, maayong gabi, may pagiguban. Next, Sister Gingging. Mayong gabi kang Alpin Choco Manukan. Mayong gabi Pastor og sa imong kauban. Mayong gabi isa Brother.
og sa kang Diana Mary Telin, evening pastor and Sister Gingging. Maayong gabi ni Lorna Reveliesa. Hello. Good evening ninyo, Pastor. Praise the Lord. Akong kalipay o kadasig diha sa Ginoo. More blessing and strength and good health always to you, Pastor, and your family. Watching from Ninglanelia, Cebu. Next, Sister Gingging. May gabi kanimo join na Ukalam Ponsi. Mayong gabi sa kanan Pastor og kang Sister Nars Boyan. Mayong gabi kanimo Ses. Og kang Jerby Remes Espinosa. Good evening Pastor Gideon Candelario. Hello Sis Gingging. Watching from Davao de Oro, Compostela, Davao. Wow. Mayong gabi, mayong pagiguban ni ni kisama na dire si Eden Alsula. Good evening Pastor Gideon og nimo Sister Gingging og Sinikador Sodaria. Mayong gabi Pastor Gideon og Sister Gingging kanatong tanan. Sister Arlene Inot. Mayong gabi, wala pag ko katawag ni Pastor Renato. Pasalamat ko sa iyang pag kana bitaw nga pag-response sa akong gihangyo. Unya giubanan pag yung panalangin last Thanksgiving. Salamat kay sa Ginoo sa kinubuhi ninyo Sister Arlene Inot o ni Pastor Renato Inot. Ni Dijal Milianis Aupe. Good evening Pastor Gideon. Kumusta Pastor? Okay ra gyud mi sister, Brother Dijal. Ipaumusta ko ni Sister Maggie o ni Brother Cody. Ato nga igsuon ni Sister Gingging nga solid listener ni sa itong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko gikan pa sa 97.9 Love Radio Cebu. Maayong gabi ninyo diha dong ang Dios magpanalangin. Taga Inabanga ni sila Sister Gingging, Inabanga Bohol. Next Sister. Mayong gabi diha kang Nicanor Sodaria. Mayong gabi Pastor Gideon o Sis Gingging o kantong tanan. God bless us all. Amen. Sige. Next si Dams Tagalog request ko Pastor dili masukod diri Malinan Upper Alliance Church. Maayong gabi. Happy listening o happy watching ninyong tanan. Mayong gabi Sister Susana Pablio. Mayong gabi Pastor Gideon o Sister Gingging. Dalaygon ang atong buhi nga Dios kanatong tanan. Mayong gabi ni Sir Villalario Florentino o ni Pastor Eliser Godines. Mayong gabi ninyo Pastor. O next ni Pastor Eliser Godines. Nakasunod ka Sister Gingging? Wala ko kang Pastor Godines. Sige murag si Pastor Eliser, Sister Maria. Kang Sister Maria. Sige Sister Maria. Mayong gabi Sister Maria Presenti. Mayong gabi ninyo Sis Ging o Pastor Gideon o tanan nga nagsunod ni ining nga programa. God bless you more. Pastor, naka-attend ako sa imong live di na ni replay Pastor, na bless ko makapaminaw. God bless ninyo Pastor, Pastora o Pastor sa imong pamilya. Gikan ni Salome Mascarinias. Sige. Bioli akang gikan kang Violita Turihas Olakir. Mayong gabi Pastor o kang Maduna Nicor Argilion. Mayong gabi o ni Sister Lini sa Labitad o Sister Pamila Katalan Dinoyo. Mayong gabi ninyo sis o Pastor Nilo Mabasa B.E. Pastor mangutana lang ho. Pastor, magka-alipata o niya sa langit, Pastor. Salamat sa imo tubag, Pastor. God bless. B.E. Pastor, mangutana langho, Pastor. Magka-ilapata. Ang saan mo ilapata, Sister Gingging? Murag Sister Nars Boyan, murag magkasabot ani. Ang saan mo ilapata o niya sa langit. Pwede ka makagamit og lain pagyod nga lungwahi nga akong maapsan nilo mabasa unsay buti pasabot aning magkaalipata. Dili na ko matubag kini imong pangutana kay di ko kasabot sa imuhang gigamit nga lungwahi. Pasensya. Si Jimalin Cadalso, maayong gabi Pastor, pwede mamalihog og paampo Pastor tungod sa
akong problema sa akong tiyan nga dili ko buntis unya na amay sulod akong tiyan. Pastor, salamat kaayo ninyo Pastor sa pagsapot. Di ko no sa buntis pero doon ay sulod. Buntis siguro yun. Mas ikaw Sister Gingging kanang babae manggid ka, unsa may imong ikasulti ining iyahang mensahe nga matud pa tungod sa akong problema sa akong tiyan nga dili ko buntis unya naa may sulod. Mayuma siguro na Pastor. Mao ba? Sige ato nang iampo. Unsa mang klase hapon nga sulod? Lipod unod. Mayuma kasagaran na Pastor. Mao ba? Mayuma. Sige ato nang iampo. Maayo ang imuhang gipamati. Amen. Si Lifra or Tilak Pastor, pa-shout out kay Benisil Ricto na Minauron. Next, Sister Gingging para masunod. Ikan kang Inday Dorlin in Cabo, Tinsay. Good evening sa inyo Pastor og sa imong kauban Sister Gingging. Dalaygon kaayo ang Ginoong Hesus Kristo. Amen. Dalaygon ang buhi nga Dios diha kanimo ses Inday Dorlin. Sige, padayon Sister Gingging kay akong ipangita tong usa ka request. Okay. From Ricky Rakasa, may gabi Pastor. Now lang ko nakabalik o paminaw kay walay signal ako giadtuan Pastor. Gikan kang Albert nanganlag, may gabi dinha sa inyong duha Pastor, may gabi isa Brad. Next, Renz B. Ayuban, may gabi Pastor, og sa akong asawa Gina Ayuban og anak ni Jamaica Ayuban diha sa Kugon Ono Tabok Hindang Liti gikan diri sa Diliman, Quezon City. Salamat Pastor. Gikan kang Philly and Peace, mayong gabi Pastor Gideon ug kang Sis Gingging, mayong gabi kanimo Sis Philly. Next from Bernadita Regis mo ni o Regis, sorry. Good evening Pastor Gideon Candelario og sa imong kauban diha karon nga Sister Gingging og sa imong pamilya og sa uban nga naminaw ni imong live karong kahabiuna. Amen. Dalaygon ang buhi nga Dios ang sa pulong mo kinabuhi ko. Gikan ni Wilda Prospero, good evening Pastor and to all listeners. Papsilon na Garces, mayong gabi. Lorita Ikat, maayong gabi. Buyan, adyaw ko kalimtis Sis Gingging. Maayong gabi Pastor Gideon sa tibok pamilya ni Pastora Russell, sa tanan listeners, viewers, good evening. Busog mat salami ka adyong sinabaw nga manok. Bisaya diri sa ilang Pastor Gideon, giluto ni Pastora Russell. Salamat sa Ginoo. Nakabisaya gyud kaganina anya gisagulan og kapayas. Kanya kana nga kuang gyud ang pagluto sa akong asawa. Pinanindot lami kay ang sabaw. Lami jud kayo Pastor. Ganina wa gyud ko dayon mo tindog kay murag nabugat kalit akong tiyan. Sister Vivian, maayong gabi ni Sister Rachel, maayong gabi ni Tids Abrasaldo Velio, maayong pakiguban og ni Michelle Romero, maayong gabi Pastor, God bless. Og Neil Ricabo Caserinio, maayong gabi ni Jimalin Cadalso, maayong gabi. May gabi kanimo Norberta Yu Tratsi, good evening Pastor, og kanimo Sister Gingging, dalaygon ang Dios. Gikan ni Eloisa Pungasi, prayer request ko Pastor, si Ernie Pungasi, sige sakit og tiyan og kilid sa wala, maayong gabi diha Pastor. Ato nang dadon sa mga pag-ampo ay posibles Ginoo, I declare nga ang kompletong kaayuhan right now in Jesus name, in Jesus name. Amen. Gikan ni Jilon Mingito Garces, amin tinuod yun na. From GPC Santiago, evening Pastor og kay Sister Gingging og sa imong family.
Paki-apil ko og praise sa akong mga anak Adonis og kang Santiago nga unta okay ra jud sila permi sa ilang panlawas og sa ilang work. Pastor, request ko adto ta sa langit. Salamat pastor og kang sis Gingging. Okay. No, ato ang tagaan pagtagad ang awit magkalangit ato ta sa langit. Katong mga gi-request kaganina wala nako maapsi. Unya wala nako mahinumdumi. Muni nga ato na lang Tagalog pagtagad ang unang kining request karon awit makalangit nga ato tas sa langit. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni Marilyn Orision. Good evening Pastor Gideon. I'm watching from Andaclaak, Davao de Oro. Sister Vivian og Sister Maria Presente og ni Risa Medrano. Maayong gabi sa inyong tanan diha Pastor from Selway 8 Fulumulok South Cotabato. From Jelon Mingketo Garcis, maayong gabi ninyo diha sis Gingging og ni Pastor watching samtang naka-duty diri sa Lapu-Lapu og request kog song Gaksa Ako. Maayong gabi lisod man og usa ni nga kuan kanang Arabic ni Arabic. Pastor. Sige. Good evening po, Pastor. Og ni Sister Gingging. God bless watching from Saudi Arabic. Ako na lang nganlan Sister Gingging. Rosny Bulasco, maayong gabi Pastor sa tanang naminaw ninyo. Salamat sa Ginoo. Watching from Southern Leyte. Vivian Ali Keho labis anya bisa request ko Pastor ikaw ang kusog. Padayon Sister Inday Gingging. Dorlin in Kabutin side. Pastor, good evening. Star went request heavenly song. Copy ko Lord. Thank you. Thank you. From Ohano Raymond, mayong gabi Pastor watching from Zamboanga del Norte. God bless you. From Chirimi Aligado, hi Pastor, mayong gabi diha ninyo. Mayong gabi sis. From Ephraim Liban to Hanton, mayong gabi Pastor. O kang Ma'am Gingging, salamat ani nga kagabhion nga makadungog na usab kami pulong sa Ginoo wian pinaagi sa imong pagwali. Pastor watching from Manolo Cortez Bukidnon. May medalyo. Good evening Pastor. Sis Gingging watching from Davao City. God bless. Si Mario Puentas. Good evening Pastor. Si Pastor Tito ni Pastor ang magpanalangin nimo Pastor. Uy, salamat kayo Pastor Tito. Bisita po mo diri. Ako bitotogingnan si Pastor Kirwin katong last ginato nga anniversary dagang niya sila. Kumusta mo diha Pastor Tito? Kumusta mo? Ang Diyos magpanalangin kaninyo diha niya uban ni Ate Melpa, mga Quintes family. Kumusta mo? Suroy niya mo diri Pastor Tito ha? Suroy niya mo uban ni Pastor Kirwin. Ang Diyos magpanalangin kaninyo. Ang Diyos magauban. From Divina Daitol, amin. Mayong gabi Pastor o kayong Sister Gingging. Ang mensahe nimo gabi Pastor pareho sa mensahe pod gabi sa prayer meeting namo. Nag-reply na lang mo man ko pauli namo. Dalaygon ang Dios. Walay katapusan. Naday sila sa kuano? Pradas Marinia si Sister Daitol. Salamat kayo nga nagpanalangin ang Dios ug nagatiman kaninyo diha. Si Juana Upulang Ponsi, salamat Sister Gingging ug Pastor Gideon pagbasa sa akong greetings sa tanan. Dalaygon ang Dios sa kanunay. From Jennifer, may gabi Pastor watching Tamugan, Marilog District, Davao. Si Imding Lanza, mayong gabi Pastor. Naminaw sabmi karon balik nimo Pastor. Pwede ko request awit makalangit. Anak, balik na. Salamat Pastor. You're welcome. Awit makalangit nga atong Tagalog pagtagad gaksa ako o sas mga kompos nga atong nahimo diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. From Maria Hilin Hamel Nguho, mayong gabi ninyo Pastor Gideon og Sister Gingging dalaygon ang Dios. From Sasi Kundi, mayong gabi Pastor og sa tanang viewers.
From Jimalin Kadalso, mayong gabi sa di ay pastor sa imong kauban. From Sugod, Cebu City. Sugod Cebu, Sister Gingging, nakabisita kita sa una dito, gani dunay orasyon dito nga akong nasunog diya gid sa Sugod. Unahan ana Bourbon niya nakakrusada tagkaduha diha sa Bourbon. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Sa nakadapit dire Sister Gingging, Ang Maria Hilin Hamil Ngoho. Joy Bayhon, mayong gabi ni Sally Trahanuba Ban Trahano Bangod, mayong gabi ni Sister Rizal. Matod pa mayong gabi Pastor, ug mayong gabi Sister Gingging ug sa tanang naminaw, mayong gabi sa tanan. Si Ginny Amomon po, hello, maayong gabi pas og sa imong kauban. Pastor Carmen Mahilo Matigi, maayong gabi ni Josephine Imbisinte, maayong gabi from Talibon. Kumusta mo diha Sister Talibon Bohol nilang Sister Josephine Vicente. Sally Trahanuban, matod good evening Pastor Gideon, maayo ang tanan viewers pabati sa Siargao. Salamat sa pagbasa request kanta Makalangit Lahutay. From Shirley R. Butanti, may gabi Pastor. Ukang Sali Trahuban, Pastor na alang ko'y concern gamay, Pastor, pwede patubag, salamat. Sa man nga concern. Pwede ra gyud nga imong ipaabot diri Sister Sally. Diri sa ato nga programa o kaha comment rang dili sa ato ang comment section sa ato nga live. Si Nars Boyan ingon siya Pastor Gideon, magkaila baba kuno sa dito sa langit kon mga matay nakita, ingon tong message. Wala nimo masabti murag ni Nilo man to pangalan magkaila. Ang tinuod dito sa langit usar gyud ta kana bitaw nga pangasawunon man gyud tang tanan ni Jesus Christ. Siya mo'y atong pamanhonon. Inigabot dito sa langit ang gipakita gyud sa Biblia. Dili gyud mahitabong di ta magkailanay kita dito tanan. Lamang dili na pareho ang ato ang lawas, ang ato ang pisikal. Kay kini ato pisikal ibilin ra manis kalibutan. Kutob ra man gyud ni dinhi. Ang ato ang lawas, ato pagkakita nga ato ang gamiton dito kanang ihatag sa Ginoo kay suluban man tas lawas nga langit nun. Pero katura pong mga Kristohanong maalamon, katong mga Kristohanong danhag na sigirag bisyo, gipakita ni Ginoong Hesus mga kaigsonan wa gyud na sa gingharian sa langit. Muna nga ang siguro gyud nga magkita ta kung siguro gyud tang nagkinabuhi sa pulong nga naa sa Biblia. Si Doms Tagalog, magkaila bata sa langit. Magkaila rin kita dito. Kaya nga nung magkaila ta, naagod tatanan, inigbasa dito sa pangalan. O niya, ilista biya gyud na ang ngalan dito. Naaman tayo ngalan dito, Sister Gingging. Ang atong ngalan nga gisulat dito sa libro sa kinabuhi, di man gyud na siya mawagtang. Si Carmen Mahilo Matigi, mayong gabi nakaabot pagyud ko kay bag-o pa man among prayer meeting. Mayong gabi ninyo diha. Oras sa nga programa alas 8:29 na. Siguro oras na mga igsoon atong sugdan ang paghisgot sa pulong sa Dios. Daghan naman gyud kaayo Sister Gingging kay gikan sa ato ang pagbasa no. Niabot na gud og 137 ka messages. Unya gikan sa atong gibasa kung ako alang scroll mga kigsonan pertindaghana. Di gid mahurot usa ka scroll, do ka scroll. Ikatulo ka scroll. Muni ang katapusan si Wilma Crescencio. Mayong gabi Pastor Gideon og Sister Gingging. Salamat sa Ginoo kay mabati na pod namo ang mensahe sa Ginoo nga ipadayag karon gabi daghan jud kaayo. Salamat sa inyong kinabuhi gamit sa Ginoo. Sige, salamat sa Ginoo. Sister Gingging usa siya nag-training para pagdumala siyang kinabuhi og sa mga tao nga ipiyal sa Ginoo kaniya. Importante gyud ang atong kinabuhi kabalutang mo manage kay kini atong kinabuhi nga gipiyal sa Dios, kita mo'y gipiyalan ani. Kanang imong kinabuhi gipiyal na sa Ginoo aron imuhang dumalahon sa iyang mga pulong. Yes. Imuhang kinabuhi Sister Gingging
gipiyal na sa Dios, gisalig na sa Dios aron imong dumalahon sa pulong sa Dios. Una nga gidala siya diri sa ato nga programa aron mag-training kung unsaon pagdumala ang kinabuhi. Minaw sa tag-awit, Sister Gingging, awit magkalangit, unya mo ato na ta sa programa, ato na ta sa pulong sa Dios nga naghisgot pag-antos. Anak, balik na diri lang sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Anak, balik na ning mga butong ko, kay gusto kong gakson ka. Kulang pa ba ang akong gugma? Nagipakita ko dito sa Sa dili pa ta mo adto mga kigsuonan sa paghisgot sa pulong sa Dios, sa ako nang gikaingon, dunay mensahe ang atong igsuon, Sister Gingging, sa pagdasig paglig-on mahitungod sa kahimtang sa mga Kristohanon nga naglibin-libin. Unya gawas pagyud anang naglibin-libin, nagkabit-kabit pagyud. Kana bitaw ang ihang kapuyo dili niya iyang bana, unya ang iha pong kapuyo dili niya asawa. Kay daghan kayron nga mga Kristohano na nga ang ilahang gikapuyo dili gyud pinakaslan, og ang ilahang pinakaslan lain na po'y nag-uban. Unya ang pinaka problema pagyud kay gikasal-kasal punis uban. Muni usas ato karong bantayanan og kini kabubuton ba sa Dios nga atong gilagaran. Sa ato nang gisgutan kagabi dili na mensahe sa Dios o kabuton sa Ginoo. Kabubuton na sa unod. Ang naghari dili ang Dios kundi ang lawas. Unya usas sa mohatag og mensahe sa pagdasig paglig-on aron ikaw ug ako kitang tanan mga igsoon makakita sa gibuhat sa Dios sa kinabuhi ni Sir Gingging sa iyang sitwasyon. Unya ang tinuod nga kahimtang mga kigsuonan sumala sa ako ang ulo interview Mr. Gingging. Nagin ni siya ibana o niya siguro siya na ang mo pasabot mo hanay sa tanan gikan sa iyang pagsugod hangtod nga naasay kapuyo o niya sa dihang nagbasa sa Biblia dito siya nakadesisyon og unsag gyoy bersikulo o mensahe sa Dios nga nakahatag niya kaisog sa pagdesisyon aron iyahang kinabuhi ihatag itugyan sa Dios, kumbaga iyang ialagad sa Ginoo. Sister Gingging, padayon. May gabi usman ko sa pagingon, may gabi kayong tanan. Ako nagpasalamat ko sa Ginoo na iya kong gitagaag higayon nga mabag-o o mareforma ang ako ang pagkatao. Wow. Actually, 2016 man ko nag-for good pastor gikan kog Saudi. So 16 years ko dito sa Saudi. Pero katong nag-time na nag-abroad ko, ang akong edad ato is 30, mag-31 pa ko. So year 1999. So wala pa to'y mga cellphone. Okay, ang akong paglarga sa abroad, dili ako ang kagustuhan lang, kundi amo adyong sabot sa duha o sa akong bana. Pero wala man ko magdahom nga mosangput dahil sa ngun ato nga panghitabo. So kini nga ako ang pagsalig nga miadto kog abroad tungod lang sa kawaladon na tungod sa kalisod. Mo abroad man gyud ang asawa kong makita na gyud nga nagpait na. Pero ang akong tumong ato dili lang para sa akong kaugalingon kundi matagag kaugmaon ng among mga anak. Pero 8 months pa lang ko sa Saudi, nakabalo na ko nga aduna nay dili maayo nga panghitabo. Pero wala pa ko tong that time, wala pa ko mituod dayon nga aduna nay nakasala ng akong bana. So pag abot na ko, gi-surprise na ko nga angin ana. So dili man gyud mo angkon ang tao. So gitagaan na kog chance ang akong bana. Himbalik ko 2 months ko vacation, himbalik ko sa Saudi sa akong amo.
Tapos may advance kog 5 ka bulan nga sweldo para paghuman sa balay nga amo ang napalit kay para i-renovate. Pero wala pa gani 3 ka bulan na napoy sulat, wala pa man ko'y cellphone sa unang panahon. Na napoy sulat nga mangayot na pud og kwarta kay ipahuman lagi ang kuan ang balay. Pero akong gipasabot nga dili pa ko makapadala pastor kay wala pa nahuman ang 5 ka bulan nga advance. So Murag paspas kayo. o yung nakabuutan na akong employer gani gioperan gani kog 10 months ato pastor, pero dili pa gyud buot nga maka-advance kog 10 months. Gipugngan ko sa kong kauban na kuno na asa makadaghan ging basin maghilak niya ka sa tago. So ngayong atong time man nahitabo na jud nga wala na jud ko nagpadala kay miabot man ang naka-receive man kog sulat gikan sa akong ugangan nga ayon na padalay kwarta ang akong anak kay nanar na po'y laing babae. So datong that time may decision ako nga dili na ko mobalik sa iya. So laktot po ka istorya na nagbulag mi sa akong bana nga sa dugayng panahon 16 years ko sa Saudi hangtod nga nag-for good ko miabot ang punto na instead na akong gilikayan nga dili ko masusaman niya marag nagkaparihas lang jud kay dili pud ko pwede maghukom sa akong bana pastor nga siya nakasala. Sa una ako mo gunang likayan pastor na kung nakasala man siya siya lang dili ko mobalos. Pero kani Pero dili pa ka Christian ato. dili pa pastor. Dili pa. Dili pa ko atong pa. Dili pa ko Christian. Pero katong nag-uli na ko nag-for good na ko year 2016 dili pa ko Christian. Na Christian ko is na the bautismohan ko pastor is October 19, 2018. Pero kutob lang sa bautismo pero wala ko'y nahikatunan. After sa bautismo, wala na kay gikarelasyon ato na napod. Mo na ingon pastor nga instead nga likay-likay nga ingon nga dili kana bitong tukso-tukso kana bitong si pangalan na pastor kanang tugpo-tugpo. Tugpo-tugpo na mauna nga uy pag minyo kay pwede na lagi ka magminyo kay dugay nang nagbulag sa bana. Pero dugay ko ato mi kuan pastor mi decision nga kuan puro marami abot na jud ang panahon nga hawang ba nga na naluya na murag natakpan ang akong kasing-kasing una kanang wala bitaw kanang namalandong wala o lagi kinabuhi ang pagtulon-an ni Jesus malagmit yun ta nga mahulog sa dili maayo. Pero kadali lang mi ato pastor kay inaani ang nahitabo. Sige. 2019 marag nakarelasyon mi ato tapos after pandemic wala akong mi decision na gyud nga wala. Pero dili diha dayon pastor kay unsa may rason kadong bulagan siya nga wala simpre mo ingon mo jud nga pero nagpuyo gyud mo ato katong ikaduhan nimong gikarelasyon ay dito jud sa mo ang teritoryo nagpuyo sa mo agyod. So welcome siya sa mo wala before me nag-ipon ni agi og proper nang head sa ako ang sa kong mura po kamulong murag siya ganang nanuhod actually isip respeto kay wala naman mi papa multi mama. So dito siya mi ato sa among kinamuglangan nakigistorya so miingon ako igsoon nga ako dili jud ko mo decision anak kay nanan na mo may mga buot. So kamo jud mo decision. So may decision mi nga amo adyong kagustuhan. Pero atong panahon na mo'y pagtuo Christian na mo ato. Ay born again siya sa kuan pastor lahi nga simbahan. Ang imuhang gikapuyo born again pod. Born again pastor. Unya kato sad naputoy asawa wala. Naay asawa pareho. Kasalsad. May anak siyang duha. Ako ang tulo. Pero ang iyang asawa na nay anak pod laing tulo. Pero ang ako pong bana napoy anak na tulo sa una. Mura po giabot mo murag magkaingon ta nga destiny. Destiny. Unya sa diha nga nag-ipon na mo, nag-uban na mo, sige na kagbasa atog Bible or wala pa magsigig basa? Dito na ko nagsugod og basa pastor. Kaya naman jud ko'y Bible na gihatag sa ako ang friend. Tapos naundang to na kog basag Bible katong murag magilty bitaw ta mga igsoon. Ako guning idiretso pastor. Yes.
kana bitong kanang nasayod na ka sa kamatuoran tapos imong gisudlan kanang nga salaa dili jud malikayan nga murag pagtan-aw pa lang sa Biblia murag dili nakakatutok. Murag maulaw ka pero miabot yun ang kanang panahon nga akong gipangayo sa Ginoo kay time nga mobasa kog Bible kanang close kanang mamalandong bitaw ko pastor unsa nga bersikulo Lord nga imo kong dadon kana jud makapakuan sa kong kinabuhi. Before ka mo abli og Biblia, mohimo kag mga pag-ampo o niya mangayo ka sa Ginoo nga Lord sa panahon nga mobasa ko sa imo mensahe. Dad akos mga pulong nga akong gikinahanglan. Yes. Unya Diha ko na kuan nahagit o na nakuan na akong kagulingon dito sa 1 Corinto. Unang Korinto. Yes, 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17. Dina giingon sa walay duha-duha nasayod kamo nga kamo templo sa Dios og nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. Kuan na siya sa 1 Korinto 6. Tres pastor. Sa kuan na siya kanang katunang Bible nga imong gigamit nga dili mo kuan karisa sis. Sige to. Sa kani mao ba? Sa 3 unsa to? 3 3:16 17. Okay. Sige, mauna. Sige, sorry kayo. Amo ni. Tapos 17 busa ang muguba sa templo sa Dios laglagon sa Dios kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. So dinhi akong gipisa-pisa ug akong gibalik-balik ug ako yung gisabot og mayo nga inani di ay engko Lord kanang sorry kayo kay karon lang kun nasayod nga kini di ang atong lawas templo di ay sa Ginoo. Pero Pinoy anan. Tapos nganong ako manggigaw-gawan. So that time diha ko na malandong o diha jud ko nga nakaluhod o mihilak ko kanuman kini bitawng pinangga ta sa Ginoo niya. Always ta mangayo niya tapos ato diyang gihugaw-gawan ang ato ang lawas nga mao diyang templo. Matud pa niya dinhi kung kinsay mo guba sa iyang templo iyang pagalaglagon. So ako miingon ko ako ni Lord kung dili ko maningkamot sa kong kaugalingon ung dili ko mo desisyon siya ang mulaglag nako. Kay klaro man kayo sa iyong pulong og dili kini matuoy so ikapilan no kun gibalik-balik mo ni ang bersikulo nga gihatag sa Dios sa dihang nangayo ka og mensahe. Yes pastor. Wow, sa diha nga kana bitawng nagtuo ka unya gani nabautismuhan gyud ka after nga nabautismuhan ka naay mga panahon nga gitukso ka kanang gisulayan ka atong tayma wala ka kabarog unya nadala gyud ka atong tupo-tupo hangtod nga nakit-an nimo ang lalaki nga minyo sad utro sad kang minyo unya sa diha nga nagpuyo na mo ang nakanindot sa imong kinabuhi kay sige kag basag Biblia bisan kon dunay mga time gyud nga sumala sa imong giingon nga sa panahon nga mubasa kag Biblia guilty kay ka murag mutusok nimo ang kuan bitaw murag masakitan ka mabugatan ka pero bisan pa sa imong gibati padayon nimong giduol ang Dios padayon nimong gipangayuan gihangyo ang Dios nga sa panahon nga mubasa kag Biblia tagaan ka ni Lord og mensahe nga para imo. Nya dinhi ka gidala sa 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17. Okay, diha man jud ko niya gidala niya, diha ko na gipaningkamutan nako mga igsoon ang ako ang kanang kinabuhi nga malimpyuhan kay kini man dai magsigitag ampo na sigitag pangayo sa Ginoo laktod pa kay istorya dili gyud dunggon. Kung aduna pa kay mga gitipigan mga sala kay matingala naman ko pastor nga adunay blessings na aman jud koy maabot nga mga kwarta kay naaman ko sa agency matingala lang ko nga nung makalit pagkawala nga kadako-dako tapos 1 week nahurot na matud pa sa imong istorya 80,000 pilara ka adlaw mahurot na unya nagkukita unya walay mura bitag walay income. Yes. Dagkog income pero walay kita. Walay kita. Wala jud mura lag ipadpad sa hangin. Mo giingon sa Biblia nga gisulod sa alkansyang buslot. Tinuod ya pastor. Kay wala may panalangin. Nya usas imuhang gikuyawan gyud ani kay
gipakita og klaro gyud sa Dios nga ang muguba sa ihang templo, muguba nining atong lawas nga gipakamatyan sa atong Ginoong Kristo, kay kini atong lawas gibayran man ni, Yes. gipakamatyan na ni. Dili na kita ang tag-iya ni ini kundi ang Dios. Kung imong lantawon ang unang Korinto kapitulo 6 19 ug 20 nga matud pa didto nga wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo kaninyo. Nya ang kining atong lawas templo ni. O niya diha sa imong gibasa diha sa unang Korinto kapitulo 3 diha nimo nakaplagan nga ang tin-aw og klaro kaayo nga kana bitang mensahe sa Dios. Kanang mukaingon ko ana Sister Gingging ko ana siya pasidaan nga kung muguba ang tao muguba sa iyahang lawas nga gipakamatyan gibalaan sa atong Ginoo nya gub-on ra gyapon sa bisyo laglagon gyud sa Ginoo. Yes, Ya, Pastor. Pag human natog basa Sister Gingging unsa may imuhang mahinumduman pa nga imuhang makita sa imong kaugalingon atong panahona? Magsigi ko pangayog sorry. Magsigi ko pangayog sorry, Pastor. O katong that time may decision ko nga Lord, tabangi ko Lord nga makalingkawas kong aning ako ang kini akong kaipon nga mao man gyud ni isa nga klaro man gyud ni nga makaguba sa imong templo kay matud pa niya sa iyong pulong kung kinsay mo guba sa iyang templo iyang pagalaglagon. So ako kung dili ko mo decision atong time hangtod karon siguro wala na. Usa sa nga problema Sister Gingging kining pagdesisyon. Usahay ang tao madaog gyud dili gyud siya makadesisyon tungod kay naasay kawili, kaikog, mura bitaw sayangan kay buutan, sayangan kay unang bana, unang kapuyo kanang walay ayo o niya sa diha nga kanang nananooy ikaduha buutan kaayo o niya makaingon nga kani gasag yun sa Ginoo, gihatag yun sa Ginoo kay buutan kugihan o niya nakadaghan kay mga kaigsuonan siguro nga nakabati nga sala gyud ang magpuyo, sala gyud ang mga bit, sala gyud ang maglibin o niya pila na katuig nang anay mga anak mo ingon nga kabubuton gyud ni sa Ginoo kay hangtod karon pila ka tuig wa gyud mi mag-away, wa gyud mi maglalis. Bisan kung nakadungog na sa pulong sa Dios nga laglagon lagi sa Dios ang tao nga muguba sa templo sa Dios. Muna nga usas mga problema Sister Gingging, desisyon gyud. Unsa man gyoy imuha nga mahinumduman nga imong gibuhat sa dihang ni desisyon ka? Kay naa magoy uban nga mo desisyon Sister Gingging, unya-unya onra. Ay walay tao maingon sa kuha nga magbulag mo. Wala. Kay ngano man aw na ilang unsa man day rason nga bulagan ako nga walay sala. Unsa mahinungdan. Di po gyud sila siguro moto atong panahon na kay wala mamoy kumbaga wala moy kanang bitawng nakaulang siguro sa inyong murag kaingon ta nga sa imuhang giingon murag destiny man gyud mo. Unsa man gyud imuhang nakit-an sa imong kaugalingon gawas unsa may imong gibuhat gyud ato sa dihang ni desisyon ka? Ay wala ko laing gipangayo sa Ginoo, Pastor, kundi ang nangayo ko giya kanunay ko nagampo. Sacrifice yun to alas 12 sa gabi mo bangon ko. Tapos mata na po kog alas 3 sa kadlawon. Wow. Ako gutong gisakripisyohan nga Lord, tabangi ko nga makalingkawas ko aning salaa kanang imong kabubuton dili akong kabubuton. Sa dihang nakahinumdum ka ato kana bang dawat yun nimo nga sala lagi ning magpuyo kay kasado ka sa una nimong kapuyo unya kini pong tawhana kasado po ni siya laing babae unya sa diha nga imo hato nga nahibaw-an nagpadayon gyapon ka sa pagdangop sa Dios walay mga alagad or mga pastor ato nga mintanyag nga dugay na mong nagpuyo huli-wedding na lang mo. Ayo wala, Pastor, gi-offer noon sa kuang gatong ako ang kuan nga magkuan mi kanang kaslon mi pagka January.
Ana lagi ni offer na ini offer. May offer pastor dito na ko nagsugod. Nga tabangi ko Lord tama ba ning desisyon. Oh, Nga- sa dihang nagsugod ka ato nga tama ba ning desisyon na ini offer nimong kaslon mo bisan kung di gyud mo makasal. Basig dili makasal. Na ini offer nya unsa man to nga ni offer ato Christian or unsa man gubi na Ay, sa Pastor, Ato ang pastor. pastor siya. Pastor niya sa iyang simbahan. Okay, kay katong imuhang ikaduhang kapuyo, kuan sa to, Christian to siya. Isa naman akong kapuyo. Pastor, ako magitong bana sa una. Katong yes, katong una nimuhang kauban, mo gito imong bana. So kanang ikaduha nimo mao nay kapuyo, gitawag kapuyo. Pero Christian to siya. Yes, Pastor. Nya ang iyahang sa to iyahang pamilya maoy alagad nga mi tanyag nga kaslon mo bisag di mo kasal. Siya mismo nakig-istorya sa ilang pastor nga mauna pwede ba pastor kay dugay na lagi mi nagbulag sa iyang asawa. Aha. Ako pa daw 20 years pwede na kay dugay naman di ay. Grabe no? Mao jud na pastor. So iya kong giingnan ana siya nga ma'am makasal na jud ta ani. Nga ingon pud ko may biya gani ko sa kumpika simbahan kay naa po ko'y nakit-an dito nga holy wedding. Sige ko pangutan na mo di man jud pwede kay makabasa man jud ko sa kuan sa pulong sa Ginoo na basta buhi pa ang asawa ang bana dili jud pwede makasal ang asawa sa laing lalaki. Kay magawas lang kung patay na. Mao Patay man na. jud na man jud na sa pulong. Nya dili bisig saon nako kuan pastor dili man jud nako makaya mo kuan man jud ako Murag ang dili kasing gyud nimo ma-twist ang dili kamaturan. jud oo mao to nga nangayo jud ko kan sige lang kog ampo jud akong gikon ato. Atong panahon na way nakapaagni nimo nga murag wa ka kasaksi or nakakita ba ka og anang panahon na naa ba kay nakit-an o nasayra na dunggan nga naay gihuli wedding antong panahon na bisan kung dili makasal? Naa may holy wedding dito So wa ka kuan ato wa ka kumbaga mainggan niyo? kung inganyo pastor Hapit gyud. hapit jud kung wala ko na malandong sa Ginoo. Murag makasal gyud unta mo ato nga Makasal dili gyud. kasal. Grabe Hapit. no. Hapit jud pastor kay maamang ko na akong gipangayo na Lord kanang abi nako kanang prayer request nako 1 up to 10 na number ato. Ang number 10 manggi answer prayer ni ingon po ko sa kung buot ba. Kini buot-buoton bitaw ta dili gid maayo ni ko nga ay answer prayer na ni mao siguro ning ikanapulo gitubag man sa Ginoo. Kay miabot man ang lalaki sa kong kinabuhi mo ni giniingon no nga kanang i-appeal na tong Ginoo no nga masipag dili mao miingon nga halal answer prayer good thank you Lord magpasalamat pata kay nagtuo ta nga mao na to Gihatag sa Dios. gihatag sa Dios. Murag giangin pa nato ang Ginoo nga kani gikan gyud sa Ginoo murag mao gyud ni tubag sa Ginoo nga nakabalog gyud ang sala. Murag ang Ginoo na nooy naghatag og sala. Mao jud pastor. Dili maayo. So unsa may nahitabo ato sunod ato Sister Gingging? Ang katong nga nangamuyo ko sa Ginoo nga gitubag ni Lord na makalingkawas ko sa sala o makalingkawas ko aning tawhana nga magbulag mi nga dili akong kabubuton. Kay sa unang good pastor nagbulag nang gumiani niya 5 ka bulan pus balik na pod murag unsaon man ning kining kasing-kasing sa babae pastor. Tinuod yun na very soft no. Homo kaayo masako ka karon tapos kung lambingon na gani ka mga sorry adali ara gi malukmay. Moray weakness sa babae. Yes, pero kung mangayo di ka giya o guidance gikan sa atoong buhi nga Dios walay imposible kaniya nga naman 1 week lang gitubag gud niya. Dili akong Motoy tinuod kabuoton tubag. maotoy tinuod nga tubag nga pangayo na kog giya Nagkabulag gid mo. kabulag yun mo nakabulag mi pastor na diha gud sa ko ang tubangan mismo. Wow. Na kuan jud Gikan ato unsa may imuhang gibuhat hangtod karon? sukad ato pastor nagbulag na mi ato kay kuan naman nagpadayon ako pagsimba pero wala ko'y simbahan na kuanan pastor kung asa tong simbahan nga duol dito ko mosimba. Kung miabot ang panahon nga murag
murag wala na ba, murag dili feel nako. So nangita ko paagi nga asa ko makasimba Asa kay ka dasig oo, maligon. miuli naman ko sa mua, wala Mhm. naman ko sa panabong, uli ko sa bukid. So wala na isimbahan dito. Na medyo kuan, okay man kay nagasimba man ko dito, pero kining naago ko gipangita sa ako ang kinabuhi. Ingon ko, Lord, asa naman ko ani mo simba, tagaik og simbahan o tao nga mutudlo sa kamatuoran. Katong the time mi ato ko sa akong kwarto kay Domingo man to, asa mo ko mosimba ani. Pag kuan ako sa ako ang timeline sa Facebook, dito na nakita na ko, primero yun akong open, ang akong nakita ang pulong mo kinabuhi ko nya, murag mi kuan akong kasing-kasing, murag mi naing mi pitik ba. So akong gi-click mao na to, diri ko nagsugod pastor sa imong programa. Wow. Nga sa primero pa no kong paminaw, ingon ko, hala, kaana jud ko, dili yung ingon pagpakaroon ingon ha kay dili man ni madala pagpakaroon nun pastor. Kung mao man jud ang tinuod, kaingon jud ko, hala, kanang kuyawa ani oy. Kanang ko nga murag dintot ni da, murag diri jud ko, nga maanak ko ba. So sagi kog scroll sa imong kan pastor hangtod pagka gabiin na pod nag-live man ka, hing pop up man na sa kong hing kuan, hing follow naman ko sa imong programa. Dito na ko na hing samot na jud ko mihilak maski wala na mi atong akong karelasyon. Na kay pulong na nakapatandog yun sa kuha nga ingon ko, Lord, sorry kaayo. Wow. Dili pa man ulahi ang tanan, Lord. Kuno ta time nakikistorya ko sa Ginoo nga mihilak ko na miingon ko nga, Lord, kanang thank you kaayo kung wala ko nimo gidala dinhi basin og mabiktima na po kog lain. So, siguro kanang dili lang ko siguro imo kong gidala dinhi kay imo jud kong gipasinati kung unsa ko nimo gipangga giunsa ko nimo pagmal ana ang akong perminti nga sorry kayo mga igsoon kay kinibitong pulong sa Ginoo kung ato na bitong isgutan lalo na sa ato nang kinabuhi nga ato lang giusikan, wala na to giatiman ang ato ang kaugalingon. Murag easy rata mo mubuhat og sala kung unsay sala sa lalaki ato pong tumbasan ang lang gibuhat kay ngano man di ay parehas raman tag nay kasing-kasing ana bito nga prinsipyo, dili jud na maayo. Ngano man parehas ra biya ta mga muatubang sa Ginoo niya. Dili jud lalim mga ison, ako lang gidasig sa tanan na kung kanang panag-ipon nga dili kasal biya jud na kay matod pa sa pulong sa Ginoo na kini ang atong templo, kini ato ang lawas mo iyang templo, so ato kining ampingan, dili na to hugaw-hugawan. Kung kita nasayod na sa iyang mga pagtulunan, dili na to usikan ang panahon kay nganuman mubo na biya ang wala ta kay balong unsang orasan mo abot ang Ginoo, walay nasayod kung moabot siya unyang gabi ugma niya kita naagihapon sa pagpakasala. Ang pangutana, maluwas ba ka? Malangit ba ta? Murag dili jud malangit pastor. Yes, kay klaro na magyud sa Biblia nga ang tanang makilawason wa gyud luna sa gingharian sa Dios. Kay ang pasudlon man gud didto katong mga taong walay hugaw. Ang hugaw di gyud makasud sa langit. Ang makasulod sa langit katurag yung nagkinabuhing putli, nagkinabuhing limpyo at tubangan sa Dios. Gilabahan nilang biste, ang biste nga gihisgutan diha mga buhat, o niya ang gigamit diha sa paglaba, maog yun ang pulong sa Dios. So ang tao nga dili musunod sa pulong sa Dios, magpabilin siyang hugaw. Apan kung ang tao musunod gyud ug magkinabuhi sa pulong sa Dios, malimpyo siya. Mao na nga niyo si Jesus nga nahinlo na kamo pinaagi sa kung mga pulong akong gisulti kaninyo diha sa Juan kapitulo 15 bersikulo 3. Kano saan ni siya mahitabo sa diha nga ang atong nadunggan na sabtan nga gikan sa Dios nga mga pagtulunan atong i-apply, atong ikinabuhi. Usa sa mga problema magod Sister Gingging, ang tao dili kay siya isog nga mubarog sa iyahang na dunggan or sa iyahang nakatunan nga mga pulong. Mura ba'y taog Sister Gingging, usa sa mga sa akong nakita magod Sister Gingging, mga igsuon, usag yun sa kanabitang
dako kaayong kaaway sa atong pagpangalagad sa Dios, kini mang atong unod, kini mang ato ang lawas, kini ato ang pagkatawhanon. Maog yun ay usa sa kana bitawng dako ug number 1 nga kaaway. Di naman si Satanas, kasi si Satanas gidaog na kuna ni Jesus Christ. Dili na gud kahilabot si Satanas nato. Gani ang giingon diha sa sulat ni Pedro, si Satanas naglibot-libot ra na. Nangita ra nagtukbunon, daw liyon nga gutom, nangitag tukbunon, but ipasabot di siya kahilabot. Di siya makahilabot gyud si Satanas, di gyud siya makahilabot. Muna nga ang ato ra gyud nga kana bitawng bantayan ang ato gyud kaugalingon. Diha ta dapat magantos ba sa ato ang kaugalingon. Dapat kana bitawng ato gyud ang barugan. Mao na niingon si Jesus, kinsa ganitong musunod gusto nga mahimo na kong tinun-an, kinahanglan did-an gyud niya ang iyang kaugalingon. Niya magpasaan siyang krus ug musunod siya taga-adlaw. Usa sa pinaka kuan gyud, Sister Gingging, kini ra man gyud ato ang atong kaugalingon. Mao na nga usas mga advice gyud aron magmadaugon ta sa pakigbatok sa atong tawhanon nga kinaiya, kana gyung ibutang nato sa atong nauna, ibutang nato sa atong kasing-kasing nga dili na kita ang nabuhi. Like ni Pablo ba, ingon si Pablo nga dili na ako nabuhi kundi si Jesus na. O kining akong kinabuhi ron, gikinabuhi na nako alang kaniya. Muna nga unya daghan kaayong mga pamaagi gyud diha sa Biblia, mga igsuon, nga nagtudlo kanato aron mudaog ta kanunay. Kay importante magud nga mudaog ta, kay kung dili ta mudaog, ang ngalan nato nga nahisulat diha sa libro sa kinabuhi, papason manggod na. Ang ngalan nga dili mudaog, papason. Matud pa diha sa gipadayag nga ang ngalan nga nahisulat na dito sa libro sa kinabuhi, apan wala siya magmadaogon, papason ang iyang ngalan. Nya asa man niya siya paingon. Muna nga kining ato ang pagkakita kanang pagkaikaw, dapat imo na siyang barugan, imo nang suklan. Diha ka dapat magantos, kay kini manggong ato ang lawas, mga igsuon ko sa Ginoo, kining ato ang tawhanong pagbati mo kanang mukuan na gyud na siya. Kumbaga muduaw na siya kung dili ka mainampuon. Muduaw na siya, kumbaga magpapansin na sadna, mangita na sadna kung asa ka dapit weak, kung ikaw lalaki weak kag babae. Kung dili ka seryoso nga nangalagad sa Dios, dili ka seryoso sa imuhang pag-ampo sa Dios, mas muhari ang imuhang pagkaikaw, kanang imong pagkatawhanon. Muna nga kung dili ta seryoso, ingon si Jesus, pag-ampo kamo kanunay aron dili kamo madawg sa panulay. Usa sa mga kana bitawng mga kasagaran nga nakapapukan sa kinabuhi sa tao, iya ra man kaugalingon. Iya ra gyung kaugalingon. Amen. Una, kulang ang iyang pag-ampo. Kulang ang iyang pagtuon sa pulong sa Dios. Wala say pakigsulti kanunay sa Ginoo. Kung ang atong pagkakristohan inaana ang kahimtang, mga igsuon ko sa Ginoo, madaog gyud kas pagsulay, ang imo rang kaugalingon mo imo sulay. Mao na nga bless kaayo mga kaigsuonan ang tao nga mainampuon sama ni Sister Gingging, bisan kung maingon siya nga nag-asay pagtuo sa Ginoo, apan grabe kumbikto kay siya nga sala lagi. Pero bisan kung naa siya una-una nga sala, ang iyang gihimo wala siya mo palayo sa Dios. Nagpaduol siya sa Dios kanunay. Ang iyang gipakita nga mga pamaagi, maugyod ang pagbasag Biblia, bisan kon usahay makaingon siya Sister Gingging no nga mubati kag murag mabugatan ka, murag tulisukon ka sa pulong sa Dios, mubati kag kauga, bisan kung inana ang imong gibati, wa gyud ka mubulag sa pagbasa sa Biblia o pagpangayog mensahe sa Dios.
Nya ni abot gyud nga kanang midaog ka batok sa imuhang Yes. tawhanon nga kinaiya. Kay usa man gyud sa angay nato nga dag-on Sister Gingging, mga igsuon ko sa Ginoo, kini man gud atong kaugalingon. Dili ra ba gyud ta makapanumangil ni bisan kinsa? Di man ta makapanumangil ni bisan kinsa. Dili na unuran og dawaton sa Dios. Kini gipakita gyud sa Dios diha sa unang libro sa Biblia. Nga sa dihang nakasala si Iba, iyang gipasanginlan, sa dihang nakasala si Adan, gipasanginlan ni Adan nganong nakasala siya si Iba. Kay tinuod man gyud tungod po ni Iba. Pero bisan kung gihatagan siya ni Iba, kung wala gyud siya magpadala sa iyang kaugalingon, wa gyud mahimo si Iba. Pero kay midawat siya, ningkaon siya, iya dayang gipasanginlan si Iba. Sa dihang nangutana ang Dios kang Iba, gipasanginlan na usab ni Iba ang bitin. Nga kung imong lantawon, wa may mahimo ang bitin. Walay mahimo ang yawa nga nagpakabitin sa panahon ni Adan ug ni Iba. Kung dili gyud sila mo sunod sa gibuha sa gisulti sa bitin. Unya usas nakapaagni gyud ni Iba tungod kay ang iyahang lawas, ang iyahang pagkasiyaba, nibati na siya kaibog. Sa dihang nakakita sa maong bunga sa kahoy nga naghatag kay balo, unsay mayog, unsay dili, naibog na siya nga laming kanon. Muna nga, usas mga problema gyud sa Kristohanon, naaramas atong kaugalingon. Naara gyud sa atong kaugalingon. Usas ako ang prayer, Sister Gingging, sa ako ang kinabuhi. Ang akong gipangayo sa Ginoo, Sister Gingging, kanang makabaton kog espiritu sama sa espiritu nga naa kang Josue. Amen. Kay ang espiritu nga naa kang Josue, kinaiya ni Jose ba, Sister Gingging? Jose. Ang kinaiya ni Jose, adlaw-adlaw siyang gitintal. Adlaw-adlaw siyang gitintal sa asawa siya nga galon nga si Potifar. Pero adlaw-adlaw siyang milayo sa tentasyon. Naabay nahimo ang tentasyon? Wala. Naabay nahimo ang sala? Wala. Tungod kay prinsipyo ni Jose ang pagpalayo sa sala. Mana nga usa sa ato ang makuha nga mga mensahe gikan sa kinabuhi ni Sister Gingging, mao ni siya. Yes, kumbiktado kayo siya nga sala lagi. Pero bisan kung naasay kabugaton nga sala gyud, ang usas na kanindot sa iyang kinabuhi kay may desisyon siya. Ang iyahang desisyon, mga kaigsunan, nga mubasa gyud sa Biblia. O sa dihang mubasa sa Biblia, naghimo sa prayer. Nagampo sa Ginoo nga, Lord, tagay kog mensahe sa dihang mubasa kog Biblia nga para ako. Dili para nila, para nako. Gihatagan sa Ginoo sa unang Korinto kapitulo 3, versikulo 16-17. Dito niya nakitaan, dito niya natugkad nga, laglagon gyud ay sa Ginoo ang tao, katong tao nga muguba sa iyang templo. Muna nga may desisyon siya, bisan kon gitaniyagan siya nga pwede ra di ay silang minyoon, pwede ra silang kaslon. Lahi gyud kay Sister Gingging, no, kanang magtigbasag Biblia kaysa di tigbasag Biblia. Yes, Pastor. Parte yung layo Lahi radyod. Layo radyod kayo. Yes, lahi ragyod kayo, layo ragyod kayo. Muna ako mga pagdasig, mga kaigsunan, samtang may panahon pa, basahag yung Biblia og ikinabuhi ang pagtulunan nga naa nini. Amen. Kay kun imo ning buhaton, pauswagon gyud ka sa Ginoo, dili lang sa mga butang kalibutanon, kundi dili lang sa mga butang niining kalibutana, kundi sa pakigrelasyon sa Dios. Amen. Sa pakigsuod sa Dios. Yes, Lord. Una nga, Sister Gingging, bisan kung layo kayo siya, dito ragun ni siya sa Panabo niya, sakop man sa Davao, Sister Gingging, no? Panabo City. Unya gidala sa Ginoo sa tong programa o gikan sa iyang
pagsunod sa ato nga programa, kanunay matud pa niya sa amo ang istorya, Sister Gingging, sa imong istorya nga kanunay kang maigo. Ang nakanindot kay sa dihang maigo ka, imurang dawaton. Yes. Nya muhila kas Ginoo nga muingon ka nga ako man ni Lord. Yes. Lahi tong kinaiya nga og maigo. Nasuko. Muingon nga hilasagod mura maglimpyo. Tinuod na. Tinuod na pastor katong inigwali nimo. Wala joy wali diha nga dili ko maigo, lalo na tong tagaw-tawan, ayaw-yawan, daghan init og ulo, nuko ako jud ni. Nya akong gipaningkamutan magna isa nga kanang dili lang sa kong kaugalingon mga igsoon nga nang naningkamot ko. Ako sab gidasig ta mo nga mo decision sad mo sama kanako kanang naisusama nga adunay karelasyon nga hangtod karon na alang gihapon. Ayo pa abuta mga igsoon na moabot ang panahon nga mobalik na ang atong Ginoo nga maabtan ta nga naaghapon tay kaipon nga dili nato bana. Niya inigabot sa Ginoo basig mo ingon mo nga okay raman Ginoo kay gikasal-kasal mo sa among pastor. Ang inyong pastor mo inyong pasanginlan. Unsa man wa mo magbasag Biblia? Basi og kana ang Sister Gingging ba prehaaning naapay mga nag-live-in kay dili lagi makasal kay minyo ang bana, ang minlo ang lalaki or kaminlo ang asawa. Ang uban sad puro isig kaminyo niya nagbulag sila o niya nakig-ipon sa dili minyo. O niya naapoy mga alagad or pastor kaha nga mukasal-kasal nila holy wedding pagyod kay dugay na sila nag-ipon. How about sa mga bag-o pang nag-ipon? Maghulat pa sila pila ka tuig para kaslon sa holy wedding. Kadako kayong ulog-ulog ana. Unya inig atubang unya nato anas Ginoo. Pasudlon ka sa Dios kung inana ang imuhang kahimtang? Dili. Nya sa panahon nga di ka kasulod. Dili na iunor ka nang moingon ka nga tungod na ni pastor, tungod na ni kuan. Tungod raman na nimo. Wa may mahimo ang bisan kinsa sama sa kinabuhi ni Sir Gingging. Kapila sa agniha nga okay, kaslo na lang mo kay kuan man kanang dugay na mo nagpuyo. Nya nagsinabtanay mo. Nya murag yung destiny ang inyohang panagkita. Kaslo na lang mo i-holy wedding. Pero dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Ang ato igsuon kanunay siyang nagampo. Kanunay siyang nagbasag Biblia. Ang tao nga kanunay nagampo o kanunay nagbasag Biblia, si David nagsulti, daw sama siya sa kahoy nga daplin sa sapa. Amen. Kana bitawng Salmo 1:1, dihas bersikulo 2. Ingon diha sa Salmo, Salmo 1, dihas bersikulo 2, mao'y ihang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Og nagtuon siya niini adlaw gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa og mamunga sa tingbunga og ang dahon niini dili malaya og sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Amen. Sumunang gyud ang Sister Gingging no. Lahi ra gyud kaayo ang usa ka Kristohanon Sister Gingging nga seryoso nga mobasag Biblia Yes, Pastor. ug seryoso nga mohatag og panahon sa Ginoo diha sa mga pagampo. Yes. Kaysa tao nga nagtuo Ginoo, way basa-basag Biblia. Unya way seryoso sa pagampo, mo ampo rag paampuon. Unya uga kayo. Unya sa dihang makadungog og wali, masuko pa. Mura bag mamuligi. Muingon pa nga magbuot man ka marawi kay mga tuwang. Anak kasagaran prinsipyo mao ba? O mo na ako nadunggan. Karon pa po ko kadungog nga. Nakadungog ko nga ano man di ay magbuot pa ka nga ikaw. may mga tubang ako man makantos. Grabe no? Anak jud pastor. Na ako'y nadunggan mo ingon nga nganong mubuot ma mo. May ug maimperno dili na pud kay ako. Daghan masad. Muna nga ako ang nahinumduman kay kapilag ko kadungog ana Sister Gingging. Gi-challenge ko sa Ginoo, gipadadaan ko sa Ginoo og mensahe sa pagdasig sa mga tao. For example, sa mga tao lang po ni nga moingon nga may ako ray maimperno daghan masad mi. Unya ako silang giingnan Sister Gingging. Okay, kay mao man na imong panabot nga daghan mo dito sa imperno. Murag enjoy kay mo dito, hudya ka mo dito sa imperno kay daghan kay mo. Murag ba og
Moingon mo, lagi po ka diri. Naa po ko oy. Murag enjoy nana bitaw. Moingon nga may mag-usara ako ray maimperno nga perti mga daghanang maimperno. Matud pagani dis Biblia, lapad kayo ang dalan ganghaan pangus imperno niya sangkad pa kay perti daghan na may sadya kay didto. Niya samtang na malandong ko Lord, unsa may angay nako itubag inana ang ilahang panabot. Ingnan ko sa Ginoo kana bitaw nagdamgo ko nga hinahinay gud og samad ang inyohang kuan kanang parte sa imong kamot. Samad lang bisag hinahinay og tusok lang nimong dagom. Unya muingon ka sa imuhang kauban, muingon ka oy naalagi ka dire hinahinay tusok. Naalagi ka dire. Gani na ra ka nga hinahinay ka nimong tusok. Kabalo ba ka? Di gyud ka kaingon nga naa ka dire. Di gyud ka ka-entertain sa tao kung mubati na kag sakit. Dagom ra na ha. Gamay pa kayo. Mura nagikuritra ang imuhang panit pero di ka ka-entertain ni bisan kinsa. Yes. Unsa pa kaha dito sa imperno nga lapos-lapusan ka ang imong lawas kana i-torture bitaw Sister Ging. Yes, Pastor. Unya nay ulod dito nga dili mga matay. Lapos-lapusan imong lawas ay wa nagyud kay kabutangan sa kasakit pa na. Maka-entertain pa kaha ka, makaingon ka nga uy naalagi ka diri daghan lagi ta. Di na ka kaingon ana. Wala. Example lang god. Bisag dagom lang. Imong tusokon ng imuhang kuan. Nya makaingon pa ba ka nga daghan man dayta diri? Dili na. Unsa kaha sa imperno? Di nakakakita, dili nakakadungog, wa na kay madungog kay grabe na gyud, grabe nakasakit ang imong bation dito. Mo na nga ang among advice nga among ibilin, idasig kaninyo. Ayaw hununga ang paghatag og panahon sa Biblia. Yes. Ayaw gyud hununga og kalimti ang panahon sa pag-ampo nimo sa Ginoo. Amen. Unya desisyon gyud. Ayaw pagdesisyong ulahin na. Dapat samtang may panahon pa mo desisyon na ka. Yes. Kung Kristohanon ka nga nagpuyo-puyo, nga naglibin-libin bisan pagkapila na ang inyong anak, bulagi kay dili na nimo bana. Bulagi kay dili na nimo asawa. Maunay mo dala nimo sa kalaglagan kanang imong sitwasyon ug dili ra bagyud ka anak kapanumangil niya. Di man ka kapanumangil. Nganuman wala nimo ipadala ang imuhang kaugalingon niya. Wala man nimo ipadala. Wala nimo isalig ni ibilin ang imong desisyon. Kanang imong nauna, kanang imong kasing-kasing, kanang imong pagkatao, ikaw mo'y gipialan ana sa Dios. Ikaw ray mga tubang ug walay bisan kinsang tao nga mukuyog nimo. Yes. Mao na nga ako ang pagdasig sama ni Sister Gingging. Himua kanunay ang pagbasag Biblia. Ug ayaw kalimti ang pagkigsuod sa Dios. Yes. Himua kayon ang pag-ampo kanunay. Pero desisyon ang imong sitwasyon. Mubulag yun na. Bulag yun ka. Like ni Sister Gingging nga nibulag yun siya. O nagpaduol siya sa programa nga naay pagtudlo gyud sa tinuod nga Biblia. Yes. Kay atong nadunggan gyud sa dihang na ato sa pagbasag Biblia, nasa pag-ampo, pero doon na po'y mga alagad nga mukasal po nila. I-holy wedding po kuno sila. Unya nakanindot kay sa dihang nga muingon nga i-holy wedding sila, kumbiktado mo sa sala gyud naaday holy nga sala. Mao na nga mga kaigsunan ko sa Ginoo. Usas ako mga pagdasig mao ni. Ayaw gyud kalimti ang pagbasag Biblia o pakigsulti sa Dios. Yes, amen. Ang gikinahanglan nimo kabalo kaon sa time management. I-manage gyud ang imuhang time. Time gani sa pagbasag Biblia, ibasa gyud nagbiblia. Time gani sa imong prayer, himuag gyud ang imong pag-ampo sa Ginoo. Dili kay time sa pagbasa sa imong Biblia, time sa imong pag-ampo, mingon ra ka nga makasabot ra bitaw ang Ginoo, may gugmaon, mapasaylon, abusar man na. Yes. Abusar na siya. Dili na tao nga nakaila Ginoo. Maingon kasagaran pa sakaran si Sir Gingging, maingon dayon nga busy kaay ko, kasabot ra na ang Ginoo Napagani pastor na miingon gani akong kauban na
tao raman ta mintras ani apata sa kalibutan i-enjoy ato ang life. Dili na siya unbeliever ha. Kristohanon siya. So, Pero naa siya anak misulti gyud sa tinuod nga kung makasala daw ta kay naapat sa kalibutan pasayloon nagapunta sa Ginoo. Grabe, no? Ana, ako dili ko katingog kay nganuman dili likayan nako ang kanang bitaw pa naglalis. Kay ako misulti naman ko sa ako ang kaugalingon, pero kung tubagon ko sama ni Ana, wa ko laing isulti kundi padayon lang ta sa pagampo sa Ginoo. kay imuha na ang lalison. Butaman na nun sila. Maguba ang relasyon. O niya usasad ana Sister Gingging. Pero wala magpasabot nga dili ko nato na review kon. Kay kung mahal nato sila ato nang review kon. Yes, Pero kung sa atong pag-review mas mugarbo sila, dapat magpalayo lang ta. Tama pa. Distance siya lang ta. Distance. Kitay mo layo, kitay mo palayo. Kay dili man sad maayo nga ang tao nga moingong Kristohanon unya makihalawason gyapon. Doon na may pasidaan ang Biblia. Ayaw kamo pakiguhugoy sa tao nga moingong Kristohanon apan makihilawason. Bisan gani ang pagigsalo. Nya ingon diri Sister Gingging na ay ang ngalan niya di man ako mabasa, ingon siya diri ang gisundan ni Lovely ko. May gabi ninyo. Aplikante na ko, Pastor. Akin is Lovely ko. Ang gisundan diri, ingon siya, relate kaayo ko sa past ni Sister Gingging. Nagkaroon ako ng live-in partner 6 years. O niya, naging kami. Kasal siya sa una pero hiwalay, grasya sa Diyos. May mga paraan talaga para makahawas ko sa dakong kasalanan. Amen. Dili nang paraan ka ng holy wedding ha? Nisamot hinuon ang iyong salaana. Aplikante na. Muna nga salamat kaayo sa imong aplikante si Lovely ko. Pero dili ni siya mo'y nagpadala og mensahe. Sige Sister Gingging. Si Connie Christine Gorciano. Salamat kaayo Christine sa pag-watch nimo sa ang pulong mo kinabuhi ko. Nganong ako ning invite mo mga aplikante, time will come mo alargan na mo karong March 29 sa Saudi, and I hope na congratulations. And I hope na ang katong akong ginatudlo sa inyo nga ayaw kalimti ang atong buhi nga Dios sa pagsangpit kanunay kaniya, pagampo, pagdayeg pasalamat sa atong buhi nga Dios maski pag nalayo sa pamilya. Kay una pag-abot dito wala man jud lain natong ma-encounter kundi homesick. So dinha pa lang ako nang tamog na challenge kay milarga mo para man sa inyohang pamilya kay miagi man sad ko. So una ang inyohang bitbiton ang pulong sa Ginoo kundi ako pang mugiingnan nga mo download mo apps na dinha mga apps Bible. Pag-download mo kay pwede jud mo mabasa og pulong anytime. Kung naamoy trabaho bati mo kakapoy wa jud mo laing buhaton kundi istoryahon ra jud ang Ginoo. Amen. Mao gina akong ginatudlo, Pastor. Salamat kay Ginoo. Unya ayaw gyud mo og kanang communicate og mga daotang tao. Like bisan pag Pilipino, Pilipina ba na unya dadon mo sa dili maayong relasyon. Labi na kung inana ang distansya sa inyong kahimtang, inyong pamilya na adiri sa Pilipinas. Kasagaran siguro Sister Gingging ang mo-abroad man gud kasagaran tungod sa pamilya, buti pasabot na ibana na asawa. Muna nga bisan kon tinuod man kining atong lawas, mangita gini siya lawas. Mangita ni siya og kanang iyahang unod nun nga kalipay. Mauna diha ta dapat makigbatok. Diha ta dapat mo barog, dili ta padaog sa atong lawas. Dili ta padaog sa ato ang kanang pagbati. Kay gibayra naman ning tanan, dili naman kitay tagiyani. Dapat si Jesus mo'y atong pabarogon, dili kita. Dapat kitay mo sunod di Jesus, dili kay si Jesus mo'y atong pasundon. Yes. Nga moingon ta nga kasabot ra ka Lord oy. Kasabot ra gud ka kay tao ra gugo. Nya ang atong desisyon
Musunod man ta ni Jesus, dili man kay siya'y musunod nato. Dapat mga igsuon, kung unsa may gipangita sa atong lawas, ayaw na siya pansina. Dapat diha ka muantos. Dapat diha ka mubarog. Ayaw pansina. O niya aron dili ka madalas sa gikinahanglan sa imong lawas, especially sa gitawag unod-nun nga panginahanglan. Ayaw mo communicate og mga taong dautan. Labi na pod sa mga naay pamilyang gibiyaan. Wala magkasinabdanay. Ulog-ulogan ra mo ana. Ya, kumusta naman yung pagtuon na? Muadto ra po mos mga pastor o kaha mga magwawali nga mukasal-kasal ra pon bisag live-in ra. Unya di man ta kaingon nga inig atubang na sukmanan, di mo kaingon nga tungod mangguton ni pastor. Nganong nibiya gyud os programang pulong mo kinabuhi ko. Mo na mga igsuon, magbantay ka. Ang giingon sa Biblia, pag maigmaton, pag mabinantayon. Muna nga, gani ingon diri Sister Gingging, si Elina, alis na, kuamang. Ingon diri, yes, tinuod na pastor, Sister Gingging. Nakadesisyon gyud mi og nakasabot nga mubiya sa maayong kabuton. Aron ang among masiguro gyud nga inigbalik sa Ginoo madala mi ngadto sa langit. Hallelujah. Amen. Diba? Talaygon ng buhay nga Murag Diyos. naamoy communication ani Sister Gingging ni Sister Lina, no? Oo, na pastor. Ingon si mayong gabi ni Brother Latsika Mark, mayong gabi ninyo diha bro Mark. Si Maria Hilin na hamil nguho matud parilit jud ko anak Sister Gingging. Ikapila nako gibadlong nako naman masakitan kay lain pod siya og inistoryahan mao dili na lang ko mutingog. Nasa gibadlong niya lahi naman ko nag-istoryahan, siya na lang kunoy mo nihilom. Sige. O niya ingon pagidire, maayong gabi ninyo pastor, mangutana lang ko pwede ra ba di ay mahimong elder kon sa huwes ra nakasal. Kay igo na daw ang kaluwasan nga iya na angkon karon. Wa may problema, huwes ka nakasal. Pagpabless lang og pastor. Pagpabless lang og alagad sa Ginoo. Kung nakasal ka dito sa huwes, sa mayor, sa abogado, pagpabless mo og pastor, kay diha sa pagpabless sa alagad sa Dios, diha man ang dihog sa Ginoo, diha man ang blessing, ang panalangin sa Ginoo, iagi man sa alagad sa Ginoo, kay pinili og gitawag man na sila sa Ginoo. Yes. So okay ra gyud na pagpabless lang mo pastor. Nya dili na kinahanglan nga daghang mo saksi, nagmaghimo mo og parte. Pangita mong pastor nga maoy mo bless ninyo, magpapandong mo. Nya pagdeklara og blessing sa inyong kaminyoon. Gikan ni Ricky Rakasa, Simra ra ang amo sitwasyon pastor. 11 years ko nag-ipon na anay bana pero ang Ginoo nangita og paagi nga makabiya ko sa akong live-in partner. Hallelujah. 11 years dili na sayon. Daghan na nga mga kung baga sa kalibutan mga memory. Development. Development. Mga kausaban. Sakit na kayo ni. Nya ingon siya kuang gyud nakadesisyon nangita gyud pamaagi ang Ginoo. Tungod na kay nihatag gyud pumog panahon sa Ginoo. Kana bitang ni decision gyud mo. Decision niya pastor. Amen. Kay nakasabot na gyud siya nga kung dili siya mo decision, kabalo siya nga asa siya padulong. Si Kuan diri Sister Gingging ingon siya mag Bible study online mga OFW para magpatuloy. Ay. Nindot kayo. Okay kayo ni. Kisa man ni pwede mo isulat nimong pangalan diri sister. OFW man sad ko sa unang panahon, 16 years po ko Saudi. Pero mao lang ni akong advice, nindot ka ini na dinha sa layong dapit pastor. Lalo na kung ako lagin kaingon ko sa akong kaugalingon, kung sayo pa unta ba kanang karon pa unta ako naka-abroad nga na no nindot kaayo ang kinabuhi kay siguro diri nato i-busy ang ato ang panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay
dako guni siya kanang kahatag o katabang sa ato ang kinabuhi. Kana bitaw nga aduna tay mga problema. Tapos kung maminaw ka sa pulong sa Ginoo, sa tinuod lang mahupay gyud. Mawala magaan imong kasing-kasing, na mawala ang tanang mga kamingaw sa pamilya nganuman naa ang Ginoo nakig-istorya sa imo, nag-istorya ka sa iya ha. Ang Ginoo maminaw man gyud pastor kung ang pagsangpit nimo sa iya sa atong buhi nga Dios gikan sa kasing-kasing di jud kanya pasagdan. Man nang gidasig nako ang mga OFWs kung gusto mo nga Bible study online, pwede mo kunik kang pastor, pwede pastor. Pwede ra pod ni Sister Gingging kay pwede Sister po sa Gingging. maka kuha na gyud siya kanang makahatod na gyud siya og kanang moingon ko nga way sagol nga mensahe. Kay ang unsay ako nakatunan, ako ang giyong pangayo sa Ginoo nga i-share po ni sa Ginoo niya. Amen. Kung unsay akong nakatunan, kay kining akong nakatunan gikan sa Dios ni akong prayer nga ang tanan nga ako ang gihaguan o pagtudlo sa pulong sa Dios, shiran sa Ginoo sa ihang gipiyal nako nga pamaagi. Muna nga akong kalipay gyud ni Sister Gingging nga gidala sa Ginoo diri aron mag-training. Nya pila na kakaadlaw kamo di Sister Nars, Sister Gingging mura og ugma pastor mag 3 weeks, 3 weeks na ko ugma. Nya kumusta man ay mong pagpuyo diri uban sa ko ang pamilya? Happy kaayo Wow, pastor. no? Halos di na gani ko gusto mo uli. Ayaw lang uli. Murag April, murag mulupad na po kas Manila. Oo, balik ko sa Manila April kay March 29 mag-flight ang akong aplikante upat. Tapos na ay next na mo flight gihuman lang ang closing sa ilang mga anak dito sa Davao. Mga April 18 or 19 mag-flight na pod sila. Ako na pod ang mo assist dito pastor. Ako lang kuano, Sister Gingging, license yun siya sa DMW. sa manang BMW. Kuan na pastor. Sa DMW or DMW kanang Department of Migrant Workers. Workers. Sa kuan gyud ka. Connected na sa POEE pastor. Connection na sa POE. Connection na siya. So muna nga dili na kuyaw alang nimo, unya dili pod kuyaw alang sa mga aplikante. Yes, dili pod ni siya angayan og kahadlokan kay license jud mi sa DMW. Wow, no, salamat sa Ginoo. Pero mga igsoon, before ni siya na ka license, ako siyang gidasig sa pamaagi sa Ginoo. Nya since nya naghimo siya sa pamaagi sa Ginoo, dito nakita giunsa to nimo pagsugilon sa Sister Gingging. Ay pag start jud ko ani 2016, wala jud ko license pastor. 2016 man Kuyaw ko. pa kayo to. Kuyaw magtago-tago mi kay delikado man kay mahulog mamig illegal recruiter. Maski naka-connect mi sa agency na mi mga ID ato pero kay bawal lagi ang magpa-recruit nga dili ka license. So that time sige kog pangayo sa Ginoo Lord. Tagaig kog ka ng agency nga mo license nako. Naa may mohatag og ID kanang paper lang pero dili gyud mi license o connection dito sa POAE. So katong miingon ko si mga pastor na kanang pastor iampo ko maato ko og Manila last year. August kanto siya August tapos gidungog sa Ginoo nga akong pag-ampo. Pag-ingon ni pastor nga tubago na sa Ginoo Sister Gingging ihatag niya sa Ginoo ang imuhang gipangayo. Mao to nga kaingon jud ko sa akong kaugalingon nga lahi ra gyud kanang mangayo taog kanang tabang sa pastor nga kanang matindanon nga nag-alagad sa tong buhi nga Dios. Amen. Kay dili man ingon nga naga-idolize ta og pastor, kundi ato gud mismo makita ang iyang pagkamatinud-anon sa pagwali, sa paghatod sa mensahe diri kanato nga ato yung kanang makuha ag panag-ingnan nga kuha na to siya ehemplo Dalaygon ang Dios. nga sa atong pamaminaw sa iyang wali dili lang nato ibaliwala. Kay mahulog rum gugkawang ang tanan pastor na kutob lang ta sa paminaw maski pag magsigitag sulat og mga bersikulo o magsigitag sunod sa ang pulong mo kinabuhi ko pagkahuman dili na to ikinabuhi ang mga mensahe sa Ginoo mahulog kawang ang tanan mga igsoon. Yes. Namuna nga
Salamat ko sa Ginoo nga nagtubag ang Ginoo kanunay sa atong mga hangyo. Gikan ni Elena Alisna Kuamag, I love you Sister Gingging. Salamat kaayo sa imong mga advice o kanimo usab Pastor Gideon. Salamat. Love you Pastor. Ang kanunay magahatag kusog aron makapadayon gyud ka sa imong buluhaton sa Dios nga ihang gipiyal kanimo. Dalaygon ang Dios. Ni Maria Hilin Hamilngoho, ako Pastor, mayor pod mi unsaon man ako Pastor, dili man mosugot akong bana, kay dili man Kristohanon akong bana, dili jud lalim og dili Kristohanon atong bana, kay daghan jud og mga pagsulay. Dadara kanunay sa mga pag-ampo niya ipakita ang imong pagkabutan asawa, ikaw nga Kristohanon. Ang gidasig ni Apostol Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 7, kon ang asawa Kristohanon, ang bana dili Kristohanon, maingon pod ang bana Kristohanon pan ang asawa dili Kristohanon, dili dapat makamabalaka, kay ang imong bana or ka imong asawa nga dili Kristohanon gidawat na sa Ginoo kay nahiusa mo kaniya. Muna nga dalaygon ang Dios nga naghatag kanato og higayon og panahon nga atong madunggan ang ihang mga pamaagi. Oras sa ato nga programa alas 9:36 ang ato rong hisgutan, ato na lang ning hisgutan sunod ang unang Pedro kapitulo 4, ang hisgutan og pag-antos. Kay preparasyon pod nato Sister Gingging tungod kay ugma Domingo na. Panimbahon na. Si Richelle matud pa, amin Sister Gingging, dalaygon ang Ginoo. Si Matias Sato, amen, Jod sis Gingging. Muna nga kung unsay mga makaingon ko nga sitwasyon nga kana bitaw nagpuyo-puyo, nag-live-in unya di gyud makasal, desisyon gyud mo nga magbulag. Ang problema lang Sister Gingging, kay daghang mga Kristohanon manunooy na ay anak nga naglibin-libin. Unya usas gyud pa nga problema gyud Pastor, Sister Gingging, kay ang ilang mga anak naglibin-libin, ilarang padalaon og trabaho simbahan. Murag paguniton ra bitaw buluhaton sa simbahan. Dako kay na siyang insulto. Dako kay na siyang insulto bugal-bugal sa mga mensahe sa Dios nga iyang gibilin sa Biblia. Yes, Pastor. Muna nga daghang kay mga tao nga Kristohanon way panalangin. Na kanunay ang kagubot, kaguliyang, unya kalisod, unya kasagaran na ba Sister Gingging kana mga tao walay panalangin. Wala panalangin ni sa Dios. Dali na silang makakita sa kanang murag sayop alang nila. Dali nila silang makakita sa ilang isig ka Kristohanon nga alang nila sayop. Sila mo'y sakto. Mao gyud Pastor. Munay usas mga kuan nga nang ako ang nabantayan gyud sa mga Kristohanon nga naay bisyo. Dali kay na silang makakita og dili mao. Bisan kon mao pero para nila dili mao. Pero ang tinuod sila di mao. Tinuod ng Pastor, lalo na kung dugay na sila sa ilahang pagpangalagad, nya sila ang nagdumala. Dili na sila pwede, dili sila mudawat nga imong i-correct. Yes. Kay sa ilahang side, tama sila o husto sila. Nya moingon dayon, sa man ni, ako man ning anak. Ako na lang ning ilabay. O dili man na mao Pastor. Mura ba og kanang nausa man ni Kristohanon ni dili. Kung Kristohanon ka, ang imong mga anak nagpuyo-puyo, naglibin-libin, nagkabit-kabit na disiplina ha. Dili kay mo-compromise ka kay nana kay apo. Monay usas mga problema gyud sa Kristohanon bitaw. Unsaon pagdisiplina sa anak nga nagpuyo-puyo, naglibin-libin. Ang giingon diha, disiplina sa Kristohanon disiplina. Buti pasabot, ayaw uyuni nga insakto siya. Ayaw siya padumalaha bisan unsang buluhaton sa simbahan. Ayaw gyud siya padumalaha. Ang problema, moingon pod nga unya malayo na sila, mubiya na sila, kinsa pa may mo atiman. Ang tinuod wa man kakatiman. Kung na kay anak nga naglibin-libin ya Kristohanon ka or kaha pastor pa gyud ka, naglibin-libin ka, naglibin-libin na imong anak,
Gatuo ka nga naatiman nimo na wa man na nimo maatiman. Kay kung naatiman pa na nimo, di na maglibin-libin. Di na makapaanak, di na makapabuntis, or dili na mabuntisan. Pero kay wala nimo atiman na, kulang kay imong pag-atiman, dili pa naon ulahi ang tanan. Disiplina ha. Ayaw padumalaha bisag unsang bulhaton sa simbahan o niya ayaw patuoha nga okay ra tao ra manggod dili na mao dili kay mao. bugal-bugal na sa tinuod nga mensahe sa Ginoo sa Biblia. Yes, pastor, tinuod jud na. Kay Mr. Soko pastor ha. Sige. Kay na ako'y message nga nadawat gani usan niya ako ang imong estudyante pastor na nag-share si Sako na dugay na daw nagbulag mga 20 years or 21 akong gitubag na maski pag moabot og 50 years ang ilahang panagbulag basta buhi pa ang iyang asawa or bana dili jud pwede sila mag-ipon o magpakasal og holy wedding kay wala man nagitugot sa Bible. Mabag-o ug madaan pareho ra nang di yun natugutan. Ana usapos makapasubo Sister Gingging do na po'y mga alagad sa Ginoong nagpabuta-bungol tungod sa lingin o kwadradong hinungdan or kaikog ay namagoy mga alagad nagdumala pog simbahan nga ang ilahang maigsuon nagpuyo naglibin uyunan rasad alabi nagkusog mohatag uyunan rasad pero diri sa itong programa walay bisan kinsang uyunan. Yes. Gawas lamang sa mensahe sa Dios nga atong ilagaran. Amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin alas 9:41 na sa kagabion. Oras na siguro Sister Gingging nga manamilita. Yes. Oras na siguro nga mupahulay tungod kay ug mga adlaw manimba na sabda. Amen. O niya magkahiusa sa diha sa pagsimba pagdaig sa atong buhi nga Dios. Magampo ta ato ang pasalamatan ng Dios ato siyang pasidunggan ug sa ako nang gikaingon ang pulong nga ato karong hisgutan nga pag-antos ato ning hisgutan sunod natong panag-uban diris ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ambot ta mga kigsunan atong pasalamatan ng Dios sa iyang pagkamaayo. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang gihatag nga higayon panahon nga among nahisgutan ang mga pamaagi, mga pulog mga mensahe mahitungod sa gikinahanglan sa imo mga katawhan, ilabi na sa imo mga katawhan nga duna pagyoy mga problema ang pagpuyo o relasyon. Salamat Lord sa kinabuhi sa imong alagad Sister Gingging Simpron nga imong gidala ni maong programa ang pulong mo kinabuhi ko para mahimong testimony ang iyang kinabuhi sa mga katawhan nga saman sa iyang sitwasyon aron ang imong katawhan amahan makamadasig malig-on o makakita sa mga pamaagi kung unsay angay nga buhaton o unsay angay himuon aron sila makapadayon sa pag-alagad kanimo. Among gipangayo o Dios nga imong tabangan usab ang ako mga kaigsuonan sa pagdesisyon sa insakto gayud nga pagdesisyon pag ginabuhi sa imong mga pulong. Bless sila Lord, aduna sila'y kalipay kung sa panahon nga budesisyon sila kay kinahanglan magyud silang budesisyon nga magbulag kay dili magyud mahitabo ang panaghiusa kung sila nahiusa na diha kanimo amahan. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamong tanan bisan pa sa among pagpangatulog pamahulay among isalig itugyan diha kanimo among kinabuhi ubani kaming tanan proteksyonin kami bisan pa sa mga kigsunan nga naa karon sa kalaing mga lugar nasod ako silang isalig itugyan nga na kanimo. Ikaw Dios magpadala sa imong gamahanang mga anghel mo'y magabantay magapanilipod kanila o dalaygon ka nga Dios bisan pa ugmang adlaw sa among panimbahon sa gihapon ikaw nga Dios magpanalangin kanamong tanan among isalig diha kanimong kinabuhi amahan among itugyan diha kanimong tanan alang lamang kanimo ang mga pagpasalamat mga pagdaig himaya kadungganan alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen.
Kininyong igsuon, manamilit na si Sister Gingging. Good night and God bless sa tanan mga kaigsunan ko kang Kristo, lalo na gud sa mga OFWs na ayaw jud kalingti. Kanunay ang pag-ampo, labi na gayud na amo din sa layo. God bless and good night. God bless. Kini son Pastor Gideon moingon sa atong programa, ang pulong sa Dios sa atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Jesus, magahalay, magapagdahin, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool, kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool, kanimo. Ihalad na ang tanan,